Mga kalods, ang story ni Lola Libing, ni Inday Sinay ug ni Bastaso. Sa kamagtiayon, may anak silang kabuok. Ang ngalan sa isa si Basaso, ang isa si Inday Sinay. Unya, ibilin sila sa ilang mama sa ilang balay. Karon ang habilin si Inday Sinay sa Basaso. Karon kay paadto man ang mga amo dito sa kan Inday Sinay. Kite ko ma. Hinggit si Basaso, si Inday Sinay. Basaso, patay na kong kitik sa amo. Tig, baso ni Basaso ang makaigo. Balik na pong mga amo dito. Ilakong ka. Yan naman ka ni Mamang Papa. Basaso. Kabala ka na kay lamang ko. Lola lang yan. Kung may magulang, ako mo gamot ay kabala ka. Skilahon ti ka. Basta patinaraw lang yun. Yung tao naman nato ni Ron. Asa man kamuan to Ron? Matog bukid kaya ako itong kung ano nang umana to dito. Nagibiyaan sa itong ginikanan. Kaya may lang, kapay itong bugas. Diyara ka sa balay, panglimpyo ka na. Nyaya paglugay Kuya Basaso. Berte na yun tayo. Hindi lagi magdugay kabala ka. Ay lang yung pa, ugnay tao. Ayaw pa sublab. Sila din ang balay. Si mahalin ko ba dayon? No problem na. Ayaw di ma. Ito nga ba nalin skila sa. Kuya Basaso. Di rin ko sa balay ha. Oh. Sige, bukid. Ay, ano itong umana to? Ay paglugay ha. Ulat ako manghod Inday Sinay. Babae pa yun yung anay ginikanan. Inikamot di ko ani nga pangumaron ka lampo sa eskwela. Uy, ito kayo, siro ba kayo? Pidugan ni Kuya Basaso ay. Buta na kayo ay. Ingon siya. Dali na siya maabot. Ikaw na lang kung kami kakao. Ano mabusog ko? Handa ko yung dahabig. Kuandre, mga amo. Ito yung abdan ko. Ayaw, di ma. Berte na yun tayo. Kaputig legs. Mamoy kay mamoy. Ayaw, di ma. Sa'yo na! Uy! Saan mo doing? Hindi mo pangalan. Ha? Inday Sinay. Inday Sinay? Uy, kagwapa pa ni Inday Sinay. Pahawa mo! Ay, boy! Inday Sinay, murag nakuha yung kababay. Berte na yun tayo. Ayaw, di ma. Balik lagi mo. Bantay lang skuha. Manghuro man ako na ako pinangga na. Bantay lang mo, balik mo. Kit. Unsam di ka? Unsam di ka to nila?
Ila ko. Nakuha imong babae? Berte na yun tayo. Wala. Ang ako lang pagka ano. Okay, sukol ay. Sa pagsukol, babae mo yan. Kung kuya ba sa so? Balik ko itong mga tahanan lagi. Kain ka kong beauty, ano Ron? Kibla ka kay rutong lidan na ito. Mauban ka sa uma. Iyo, sayang kay mong beauty. Mag-shipping na ba ka? Bahala ni pangbukin ni, pero pang sugar na Di ko lang ka. Ako lang ang tabunan. Unas. Di na sila kahiring si mo ay lagi-lihok. Sunod ato la. Sige, ilol matay. Matay naman sila sa si Inday Sinay sa sa amo. Ilol sa kasi nga. Ang maayo inyo Inday Sinay, ilubong sa kasayuta. Kaya wa man makakita ang mga amo. Nagpuhang tagaan amo. O guyod-guyod niya sa kuan. Nasampitan mang ilaw ni Inday Sinay. Agay! Magsasug! Patay na sa sinanguan. Sitik sa po siya. Nakaigod mo ilaw sa taga. Ilahan na tumlang. Kuyog ko. Di na ka. Tabunan na ta kaya. Ipagawas na kung may ilong. Walang ginawa ka. Hindi ko masakpan, hani. Di na masakman ni. Nanoy tabon. Mahina ni mo, oy. Gawas may ilong. Mamo ko ilong. Ayaw, di ba? Ayun, ting-tingog ha. Kuya ba sa Okay, balik na ako. Maltur ko sa uma. Ha? Oh. Ilong lang niya. Ay, pagdugay. Oh. Bantay lang itong mga amo atron. Hindi sila magmaigon doon ako turun ni kabot. Luwi kay kumanghod ba? Puti kay ito ilang nga naon. Berte na yun tayo. Murag mga amo ra ba kay mga naon? Balik ta ka Inday Sinay. Ikaw apa ka Inday Sinay ba no? Balikin ka. Ato tong gitikon ba yo? Wala si Inday Sinay. Wala ko sino-sino. Saro to diri. Atong gamitan og taga. Sige. Ikaw ang taga. Sige, sige, taga. Ikaw bira. Lah. Wala. Lah. Nasaan Gahi. na? Nagahi. Oo, na ni. Kinsa ka rin? Birahan to kayo? Ini, mau ni. Birahan to kayo? Agay! Ay, DRT di sini! Masusa! Masusa! Uy! Hindi sinay! Nanapong mga amo! Masusa! Sumatay ako sa sakyan! Kung sa mga amo! Uy! Nanapong mga amo! Uy! Gaya! Sa na ko meron din masakpan ng manghod ng si Inday Sinay. Pawan lang ako yung buhok ni Arod. Ayaw, di ba? Dito masakop ang mga amo. Yung sa pagkato nila, wala ko mo pagkababae. Wala man po, Kuya Basaso. Yung sa naman ka, Gigitik sa mga amo. Ayaw, di ba? wala ka. Wat po ni, kurong ka na ko. Sa ano ni? Kaya na mo buhok, pawan. Pero hindi kami ilan nila. Sagot ka? Wala kong pagkagwapa. Kapal ng mukha mo. Mamulian naman ang buhok, taas na. Kaya doon kay ka. A few moments later. Amo ko'y gunteng, kanina lang. Ninayan. Ninayan na to. Ay, luhag ha? Ana. Ganahan ka na. Gwapa magapon ko. Babag, Berte na yun tayo. babag yapon. Naisik sa pil. Ayaw, di ba? Eh, gani. Kung amo, di na to kahiring si Moa. Sige lang, gunta kay. Muban ko. Dili lang lagi.
kayo basta soy. Sige lang, hindi na ko mailhala ni mubo na kong buhok. Adi na to. Problema to manghol ako na to upawan. Pitan na ko to mubo nagbuhok. Di may bang gitikol mo ila sa amo kita magi ibog mo sila gro para ba yung kabuok amo. Ato rin siguro to makilabtan eh. Tuma. Ano mga amo? Saan mo na kung niron? Di ko matinguban ni. Ang di ko masakpan. Wala naman si Inday Sinay. Naitaw pero lalaki man eh. Ikaw, Ato pa ko tayo yun. namata na ta? Hindi sinay. Bart, nakakita ka hindi sinay? Katong gwapa ba? Ang sexy. Tapos kay buhok ba? Nakulot-kulot ang buhok bitaw. Saan mo na ko ni oy? Di masakpan ko ani ba? Asam si Inday Sinay, no? Nawala si Inday Sinay ba? Kaila ka na Inday Sinay? Ha? Ano mo di siya matingod? Atong pangutan og maayo. Sige, hindi mo matingod. Atong pangutan og kinsay nagtupi niya. Sige. Kinsay nagtupi mo? Ha? Wapo lagi kayo ng tupi. Kinsay nagtupi? Kani? Oh. Si... Masaso. Ala. Mama si Inday Sinay. Mauman si Inday Sinay. Atong gitikon. Inday Sinay day. Ako kang pasyon sa ginig. Ano?